Hi mga migs! Kumusta mo diha? Sa tanan nga mga tao nga nagsuporta sa amo, salamat kayo. Labi na sa mga video si Jer Kuyang. And thank you so much. Niabot na tag 3,000 subscribers. Thank you so much on your support. And for more videos, just subscribe to our channel. Yes. English ko siya ba? Ayun, Oh, nako yung nabantayan ba? unsa na? Amot ko naka-experience baka ni guys. Oh, mag-kuan ka ba, mag-soaking ka. Nya, devotional ka din, mag-soaking din ka. Nya, ang imo din gikanta ba kay kini. As we gather, may your works within us. Pero ikaw rin isa. Joker siya ba? Experience ko na sa una. Bantay ka nang mag-lead ka ganang praise and worship. Tapos ignon din mo sila ganang guwan. Come on church, open your mouth. Mana din sila. Open your mouth. Sayang usikan pa nakuha nga akong panahon sa pagukod sa mga butang nga di ra ba nungtad sa kahangturan.